Sukad ko nakamatngon og buot, kumon ginana kong mabati ang reklamo sa mga katawhan labi na sa mga ginikanan, lisod kayong kinabuhi karon. Pirmi gina karon hapit na lang ko namatay, maura gyapoy istorya, lisod kayong kinabuhi. No? Kamoron hayahay inyong kinabuhi o lisod? Lagi na hangtod na lang ta mamatay, lisod lang gyapon. Gikas pagkatao, lisod, hangtod mamatay, lisod. Ngano man tungod kay ang atong kasing-kasing wa muliwat sa kasing-kasing ni Hesus ug sa kasing-kasing ni Maria. Kana ra gyud rason unsa may kasing-kasing ni Hesus o kasing-kasing ni Maria, puno sa gugma. Na ay gugma ba? Niya kining gugma, matod pa ni San Juan, gikan gid ni Ginoo. Dili ni gikan nato. Niya human, gikan sa Ginoo, ni anato, maunang kamao sa tang higugmas uban. Pero kung ang ato na ganing higugmaon, mauna ang atong kaugalingon, kapoy kayo. Kaning atong kaugalingon, kapoy kay na higugmaon. Pero ang imo ganing silingan mo imong higugmaon, gaan. Sige ko na be, lingiya imong tupad na kumusta man ron, kinsa may imong gihigugma, silingan o imong kaugalingon. Silingan, wa ka mangaway sa silingan, wa ka nang libak, wa nimo apikiha imong silingan sa agianan, wa nimo parkingi ang agianan sa imong silingan kanang karsada. Ay nga ba mga pangutanang ingon ana, wa ba nimo siya paningli sa utang? Silingan na nimo. Imo ba siyang kitabangan sa iyang mga problema? Wa ba nimo siya sawaya? Wa ba nimo siya tamaya? Kana silingan ko na nimo. Pero musugod na gani kag kasuko sa imong silingan, sugod na kag tamay, siguro na gid nimo ang imong kaugalingon, mubugat dayon ang kinabuhi. Bugat yun. Labi na gyud musugod na kagkasuko, nya himuon dayon imong pagdumot, bugat ang kinabuhi. Mao na daghan kay karon nga stress. Kapoy. Ang uban nagdepresyon, kapoy. Mao na matod pa sa atong unang pagbasa, gipahinumduman ang mga Israelita nga gipili mo sa Ginoo dili tungod kay maayo kaayo mo, di sad tungod nga kamoy pinaka buutan, di sad tungod kay kamo mo'y pinakadaghan, kung dili tungod kay gihigugma mo sa Ginoo. Kani manggong gugma, di man ni nato madiktaran. We cannot dictate love. Tanawa o, di ba moingon ang uban, ang gugma buta. No. Kaya maglibog man ka nga nung nahigugma man siya ning tawhana nga manuyupay man eh. Nya kabuutan niya. Kamaayos iyang kinabuhi. Nga nung igambol man niya aning iyang kinabuhi. Pero gimo siyang tambagan, palibagbag lang mingon lang, I love him man. I love him man. Ana, may magkamoy mo tipon, mo ana dayon. May magkamoy magtipon, nya maingon din ginikanan sus, magkwintas gyud kag problema ana inday. May magkamoy mo tipon, I love him man. Ana. Gabuang mangga ka, bahalag man lang kunyog buang, I love him man. Di ba? Unsawan, sakto. Kamo, wa pa mo mabuang sa gugma. Wa mo mabilong aning nabuang sa gugma. Kana bang badlongon ka ba nya di lang yapon kapatuo kay pakabuang karon daghan
Pero dunay duha ka klase sa gugma mga igsoon. Ang gugmang tawhanon ug ang gugmang Diosnon. Ang makaparelax nato mao ang gugmang Diosnon, dili ang gugmang tawhanon. Nya unsa may kalainan ani mga kalainan aning duha ka gugma? Ang gugmang Diosnon kanunay gid nang nakasentro sa kabalaan sa kinabuhi. Mao bitang gitawag og Sacred Heart. Ngano ang Sacred Heart man? Kay ang gugma nga naas kasing-kasing ni Maria ug ni Hesus pulos gyud way mansa sa sala. Kanang tinuod yung gugma di ginagustog sala. Gani mahadlok gina nga makasala. Pero ang gugmang tawhanon bahalag makasala basta malipay lang ko. Nana ba di mo care ang gugmang tawhanon. Ang giapas ra gyud gugmang tawhanon malipay lang ko. In kasala man gud na lipay man ko. Mo nandoon na tayo panultihon, if you feel, if you like it, just do it. Oh. Lipay man ko aning suyop. Suyop ko. Ako maning kalipay. Lipay man ko aning puyo-puyo. Ako maning kalipay. Ay ko ninyo hilabti. Nahigugma man ko ani. Lipay man ko aning same-sex union. Ako maning katungod. Ay ko ninyo badlunga. Ana, bisag man ka, sala man na. Oh. I don't care. Ana ba no? Nganom dig makasa. Ang kasus maimpierno gyud ka. Tuom kag impierno. Naon bitaw nato, ngabay impierno. Basig ka mo pa'y maimpierno. Ana, ay lang ko nyo hilabti kay ako ning kalipay. Di ba na mo na? Mo na itawhanon nga gugma ngilingay mong tupad. Ingnaon sa nang imong gugma diha, tawhanon o Diosnon. Pero ang Diosnon nga gugma mag-una gid siya sa pagtan-aw, dili baka sala kining akong pamaagi. Di ba kani sala? Niya og sala gani di gid na niya dayonon, bahala nagsakitan siya. Mao na ang Ginoo gilansang sa cross, ningon ang Ginoo, kalami gyud tingaling patyon ani nila. Usar gid nako kasulti maigo ni sila kilat, hurot man gid sila kamatay. Di na jud ko ani maigo sa mga latigo, sa mga luwa, mga tamparos, di na jud ko malansang sa cross. Igon ko lang nig kilat ni mga tawhana, patay man ginig hurot. Pero di baka ni dautan ang akong gihuna-huna. Ay dautan man di ay ni sagdilag ako yung malansang sa cross, ako lang yapon silang higugmaon. Mao na ang ikaduha nga kinaiya sa gugmang Diosnon, andam mo antos aron dili makasala. Pero ang gugmang tawhanon maglikay sa pag-antos, bahala nagmakasa basta walay pag-antos. Muna buwag dayon, ini kaminyo, antos na kayo, buwag dayon. I will look for the right person in my life. Right person. Kumusta man na rong Paris ni mos kinabuhi karon? Right or left? Wapa ka mo left. Ay. Narabay daghan din nga ni left na ni buwag oy. Sus pader mamatay ko dili nako buwagan karon pader nga ni buwag nako. Sus praise the Lord God. Lipay na kay ko, malinaw na kay ko. Nako niya balaan ka na. Siyempre pader kay malinaw na gud ko, balaan na gid ni. Kay biya nimo. So anda mo antos ang gugmang Diosnon. Nya dayon ang lain pagyud nga daghan man kay kalainan no, pero ang lain pagyud kalainan sa gugmang Diosnon kay kanunay nga nagtan-aw sa paghatag or kanunay naningkamot sa paghatag og kalipay sa iyang gihigugma. So kaning gugmang Diosnon gawas nga maglikay sa sala,
anda mo antos ang iyang purpose tagaag kalipay ang iyang gihigugma. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga ang inyo radyong gihunahuna ang kalipay sa inyong bana, taas ang kamot. Naiusa risgada kay tanang ni isa. Congratulations. Kinsa dinhing mga banaha ang imo radyong gihunahuna ang kalipay ragyod sa imong asawa, taas ang kamot. Pulos mga buangon. Kinsa dinhing asawaha ang wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana sukad masukad pagminyo nila, ta sa kamot. Tanawa nganong nagyaw-yaw man ka kay ang imo namang kalipay ang imong gihuna-huna. Mao na. Sa laktod pagkasulti wa pagyud mo haom ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Bisag kining pari dali kay magyaw-yaw kining naghumili. Jesus. Mao nang wa gini kalipay usay ang naong ani bugat pas galingang bato. Ningon man Ginoo kanang naang mga buangon kanang skandal hikti ra gud nagalingang bato ihog ngadtos dagat aron mamatay na. Bugat man gud nang galingang bato. Kining nagwali na gini panahon nga ang naong ani bugat pas galingang bato. Ngano man kanunay mang nagyaw-yaw. Nganong magyaw-yaw man ta kay atong ipamugos ang atong gusto kay nagtuo ta nga kun tumanon ang atong gusto malipay ta. Ang Ginoo dili ingon ana. Kay bawsa nga ang iyang gusto makalipay nato. Pero kung magtuman kita sa atong gusto, di ta niya pugnan. Andam siyang magantos, aron lang ta malipay. Bahala na ning atong kalipay ug mosangko sa kadaot. Basta malipay lang ta. Lingiyay mong tupad ing na gusto ko happy ka. Nya moingon din siya ay nagpaningil ha. Muna ang mga sugo ni Kristo pirmi gina siya nga nakasintros kalipay sa atong isig katao. Sama pananglit moingon si Kristo, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Sa pasabot ana aron malipay ang imong isig katao. Kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad, malipay ang imong isig katao. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Mao gyapon kalipay sa isig katao. Pasaylua sila kapito. Kana inig pasaylo nimo sa imong isig katao, lipay ang isig katao. Di ba? Unsa pagilaing sugo ni Hesus? Unsa pa may laing sugo nga makalipay gyud kayo, kana bang di taganahan ba? Pagpakamatay para sa imong isig katao. Ninduta ana no. Kana bang moingon ka sa imong kauga imong kaubas balay, I am willing to die for you. Ana. Sus ninduta ana, lipay gyud kay ta. Unong ba? Muunong gyud kaniya. Mahimo ba ni nato o dili? Unsa inyong paminaw, mahimo dili? Daghan ang nakapruiba nga mahimo. Ang pinakarisin karon natong gihandom Bishop Chopilo Camomot, San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, St. Francis, Mother Teresa, porti ng daghana, San Roque, San Isidro, gipangbuhat ni nilang mga butanga. Nya nahimo ba? Yes. Naagani mga buangon kayo sa amang San Pablo, St. Ignatius of Loyola, San Agustin, mga self-centered kay nga mga tao, pero pagdawat nilang Kristo, pagpasod sa ilang kinabuhi, porti na gyud nila, liwat na gyud kay sila ni Kristo. Ang ato lang dayang buhaton mao ang pagpaubos. Matod pa ni Kristo, sundan ninyo ako kay ako mapaubsanon. Ako
ako mapaubsanon sa espiritu. Humble down. Kanabang moangkon ta, we are not in control of this life. Wa gid tay mahimo kun way Ginoo. O napasudla ang Ginoo diha nimo, everything will become happy. Kani bitang ato dinhi mga proyekto, makaingon kita pagkadagko aning projeka og kantidad 35 million ang atong kumbinto, di pa diri palitonon madaba ni 70 million pastilan kadagkoan. Og ato gining hunahunahon na kita gi mohimo ani di mada mas stress ta, mamatay na lang tingali ta. Pero kung moingon ta usa ta kasimbahan, ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman nya kinsa tong mutuman sa kabubutos Ginoo malipay, mag-anam dayon tagka-relax muna, relax ra taron nga namalit og slots. Ang atong SBF dag as of yesterday niabot na og 25,107 slots. Pakpak hinay-hinay pero naagyod niya ang atong 19 slot challenge para sa akong ika-19th anniversary niabot na sad og 19 slot challenge ang akong nadawat. Pakpak yapon mga apil mo ani lipay kay mustanan, pero di mo apil kuwang ang inyong kalipay. Muna matud pa ni Hesus, gitago ni sa amahan, gililong sa amahan ngadto sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon og mga dungganan. Kay kaniman kong mga maalamon og mga makinaadmanon, center kay na sila sa ilang kaugalingon, dili sa uban. Magsunod na sila sa ilang kinaadman, dili sa kinaadman sa Ginoo. Munang ma-stress gyud, kapuyon gyud, magdepresyon gyud. Muna iampo nato nga ato mga leaders mosunod untas Ginoo. Nya kita sa dinhi sugod karon sundon gyud nato ang Ginoo, pasudlo nato sa atong kasing-kasing, ug ang Ginoo nay magbuot unsay bation sa kasing-kasing, unsaon paghigugma, kinsay higugmaon, ug hangtod kanusa higugmaon. Ang Ginoo gi atong sundon, ha. Sige, manindog na ta kadtong mahigugmaon.